Kailan magpiyo, guys? Ano si piyo? Ano siya ni asa bukid. Piyo. Maadto sa dagat. Asag po siya. Pero diri sa bukid. Ano siya piyo? Kailan magpiyo, guys? Ano kamang sila? Bug na ang piyo. Nag-holding hands sila. Dapat pa dyan dalain. Oh, di mo. Buwag oh. Isuka oh. Dire. Balik. Oh, sige kariyo. Dagi na usa. Dagan ka. Mo, bug na mo. Tayo ng piyo. Oh, patay na ko. Tabang. Usa, ayan. Lupig. Tabang mo, tabang. Talawa na sa nimoy. Nag-holding hands sila duha. Ang sasad. Buwag. Walang lingaw. Love. Walang lingaw. Mag-ibag pagdiyo. Oh, pinaakay sila maayo oh. Kumpit tayo. Bugno.